Pag-segregate sa basura, subling giawhag. Nagpadayon ang kampanya sa buhatan sa Solid Waste Management ning lungsod sa Mahinog aron limpyuhan ang mga barangay material recovery facility ug karong buntag dito kini gipahigayon sa barangay Binuni. Huma nakita ang nagsagol-sagol ug nagtipon og nga basura, opisyal sa barangay na nawagan sa katawhan nga sundon ang hustong paglabay sa basura aron malikayan ang multa. Sa pakikihinabi sa Solid News kang Binuni Barangay Kagawad Juanito Ranyua, siya nanawagan sa mga residente nga sundon ang hustong paglabay sa basura pinaagi sa pag-segregate o paglain-lain niini sama sa mga lata, butilya ug plastic bottles ug ibutang sa sako aron ila kining madala sa barangay pasilidad. Manawagan unta ko sa atong mga residente dinhi sa barangay sa Binuni. Gihangyo po kamo nga unta ang inyong mga basura segregate gid ninyo, kinahanglan malain ang lata, malain ang plastic, malain sad ang mga sin. Kaya ninyo ibutang dinhi sa atong MRF nga unta inyo kaning pagatumanon aron atong pagalikayan ang atong penalty kay mag-impusar na sila sa penalty kung magtala-tala lang taglabog og basura. Ang kanang mga residual dili pwede ibutang dinhi nining atong MRF kun dili ang katulamang gyud ang mapuslan pa mao ibutang dinhi. Hinumduman nga aron mapatunhay ang kalimpyo o kahapsay sa lungsod, hugot nga gipatuman sa munisipyo sa Mahinog ang no segregation, no collection policy subay sa Municipal Ordinance 2021-259. Diin multahan ang mga maaktuhan nga makalapas sa 2,500 pesos o 6 ka buwan nga pagkabilanggo. Rosemary Padayhag, Solid News.